Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 1 verse 21 hangtod sa 25. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan: tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man, kundili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay kamatuuran nangitngitan. Sa pag-angkon nga mga utukan, nahimo silang mga buang-buang ug gipulihan nila ang kahimayaan sa Dios nga dili madunot sa mga larawan nga kamayong sa tawo nga madunot ug sa mga langgam, sa mga mananap nga adunay upat ka mga tiil ug sa mga nagkamang. Mao nga tungod sa mga tinguha sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan na lang sila sa Dios diha sa kahugaw aron panamastamasan ang ilang mga lawas sa ilang mga kaugalingon. Tungod kay gipulihan nila og bakak ang kamatuuran sa Dios ug misimba sila og nangalagad sa binuhat imbis na sa nagbuhat, nga maoy angayng daygon hangtod sa kahangturan. Amen. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa bersikulo 18 hangtod sa 20 mga kaigsuonan, sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging mga semana, nakita nato nga bisag adunay kahibalo ang tanang mga tawo mahitungod sa Dios, ila kining gipugngan, ilang gilimod ang kamatuuran mahitungod sa Dios. Dili nila buot nga ang Dios maong magdumala sa ilang kinabuhi. Ilang gikaminusan ang Dios, ilang gidumtan ang iyang pagdumala, ang iyang balaod, ang iyang pagkabalaan, ilabi na ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Mao nga sugod sa verse 21, gipakita ni Pablo ang mga kinaiyahan ug ang resulta sa universal nga paglimod sa mga tawo sa atong buhi nga Dios. Nahimo na kining kinaiyahan mga kaigsuonan gumikan kay gipakita niini ang kondisyon sa kasing-kasing sa tawo nga gitugyan ngadto sa pagkadunot ug ngadto sa kamatayon. Ug resulta usab kini gumikan kay nagpakita kini sa subo kaayong kahimtang sa mga katawhan nga gitugyan ngadto sa ilang kaugalingong pagkadautan. Ang giingon sa verse 21 once again, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man, kundili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay kamatuuran nangitngitan. So bisan pag nailhan nila ang Dios, mibalibad sila sa pagyukbo sa Dios, sa pagsimba kaniya ingon nga bugtong tinuod nga Dios. Mibalibad sila sa paghatag og himaya sa Dios sa ilang kinabuhi. Ilang gikawatan ang Dios sa pagpasalamat nga angay gayud nga ihatag sa tanang mga katawhan nga naha kaniya. So niadtong miaging semana atong gitan-aw ang uban pang mga karakteristik ug mga resulta sa pag-reject sa tawo sa Dios. Ang giingon sa verse 21,
kun dili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay kamatuuran, nangitngitan. So tataw kayong giingon ni Apostol Pablo dinhi mga kaigsuonan nga ang kasing-kasing sa tawo nga walay Ginoo ngitngit. Ug atong nakita ni adtong miaging semana nga ang pulo nga ngitngit pwede natong sabton sa duha ka pamaagi. Gigamit sa Biblia ang ilustrasyon sa kangitngit ug sa kahayag aron i-describe ang maayo kontra sa dautan, ang kaputli kontra sa pagkadunot mga kaigsuonan. For example, sa 1 John chapter 1 verse 5 ang giingon dinhi, ug mao kini ang mensahe nga among nadungog kaniya ug kaniniyo among gimantala nga ang Dios kahayag ug diha kaniya walay bisag unsa nga kangitngit. So ang tawo nga dautan, ang dili magtotoo, puno siya sa kangitngit sa iyang kasing-kasing. Ang buti pasabot, puno sa korupsyon ang iyang kasing-kasing. Ang kasalanan mga kaigsuonan nahimo na kining kabahin sa iyang kinaiyahan. Well, gigamit usab sa Biblia ang kangitngit isip paglarawan sa espirituhanon nga pagkabuta sa tawong dautan. Ang buti pasabot niini mga kaigsuonan, wala gayud siya'y katakos nga masabtan ang Dios, mailhan ang Dios sa espirituhanon nga pamaagi. Ug niining taknaa atong i-direct ang attention sa matag usa sa usa pa ka kinaiyahan ug resulta sa pagbalibad sa mga tawo sa Dios. Ang giingon sa verse 21, kun dili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan. Ug sa verse 22 atong mabasa, sa pag-angkon nga mga utukan, nahimo silang mga buang-buang. Sa verse 21, ang pulo nga imagination, nagpasabot kini sa ilang hunahuna or pangatarungan. Nahimong walay pulos ang ilang pangatarungan mga kaigsuonan. Wala na sila'y abilidad nga mamalandong ug maghuna-huna mahitungod sa atong buhi nga Dios. Ug sa verse 22, nagapunting kini sa garbo sa tawo nga dautan, sa tawo nga wala makaila sa Ginoo. Unsa man ang iyang gipanghinambog, iyang gipanghinambog ang iyang kabright, ang iyang pagkautukan, ang iyang panabot sa daghan kaayong mga butang. Apan ang Biblia nag-ingon nga siya buang-buang di ay gayod. So kining mga pulunga mga kaigsuonan nagalarawan pagayod sa kinaiyahan sa ngit-ngit nga kasing-kasing. Ang tawong dautan wala gayoy tinuod nga kaalam ug kahibalo mga kaigsuonan. So kulang sa kaalam nga nagikan sa Dios, napasagdahan na lamang sila sa ilang kaugalingong kaalam nga gitawag sa Biblia og foolishness or pagkabuang-buang mga kaigsuonan. Wala nato gihisgutan dinhi ang natural nga pagsabot sa mga tawo nga walay Dios mga kaigsuonan. Gumikan kay ang natural nga utok sa tawo, bright biagyod. Daghan kaayong mga computer engineers nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi, pero nakaimbento sila og mga gadget ilang nausab ang dagan sa atong kapanahunan karon. Pinaagi sa ilang ka-bright mahitungod sa computer, bisan pa og wala nila mailhi ang atong Ginoong Hesukristo. Daghan kaayong mga politiko nga nagdumala sa atong nasod nga wa gyoy Ginoo sa ilang kinabuhi. Unya atong gisalig usab ang atong kinabuhi sa mga doktor, sa mga piloto, bisan pa sa mga engineer ug mga architect nga posible nga wala kaila sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa atong pag-eskwela sa college, sa high school, daghan mga maestro nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi. So dili natural wisdom ang atong gihisgutan dinhi mga kaigsuonan. Ang atong gihisgutan spiritual wisdom. Walay ingon ana nga kaalam ang tawong dautan, ang tawo nga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo. Posible sila nga bright kaayo sa daghang mga butang, apan wala sila'y kaalam ug kahibalo mahitungod sa atong Dios. Now, do not get me wrong. Kay daghan ra ba pud kaayong mga dili magtotoo nga bright pud kaayo sa Bible, intellectually. Nasayran nila ang mga pizza, mga theological principles, mga facts about the Bible, pero pag-abot sa kaluwasan, pag-abot sa spiritual knowledge and spiritual application, wa gayud sila'y panabot mga kaigsuonan. Matod pa sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14, ang giingon dinhi, apan ang tawo nga dili espirituhanon dili modawat sa mga butang sa espiritu sa Dios,
tungod kay binuang kining mga butanga alang kaniya, ug dili niya kini masabtan tungod kay kining mga butanga masabtan lamang pinaagi sa espiritu. Ang tawong dautan, mga kaigsunan, wala gayoy tinuod nga kahibalo mahitungod sa Dios. Sa kangit-ngit sa iyang kasing-kasing, iyang gipugngan ang tinuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Ang giingon sa Ephesians chapter 4 verse 17 to 18. Mao nga gisulti ko kini ug gipamatud-an diha sa Dios nga kamo dili na kinahanglang magkinabuhi sumala sa lakang sa mga hintil sa pagkawalay hinungdan sa ilang mga hunahuna. Nangit-ngit ang ilang mga panabot, sanglit na hibulag man sila sa kinabuhi sa Dios tungod sa ilang pagkawalay kabangkaagan, tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing. So nakita nato nga bisan pag bright sila sa science, sa technology, pero pag abot sa mga buta nga espirituhanon, wala sila'y kabangkaagan tungod kay gahi ang ilang kasing-kasing. Gibuhat kita sa Dios ug iyang gitanom sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang instinct knowledge about God. Walay makapangatarungan nga wa ta kaila sa Ginoo. No, gibutang gayod sa Ginoo sa atong mga konsensya nga aduna gayoy Dios. Isip mga tawo, mga kaigsuunan, ang atong kahibalo superior kana kaysa sa mga hayop. And knowledge is one of the things nga nagbulag kanato gikan sa uban nga mga mananap nga gibuhat sa Dios. Matod pa ni Thomas Manton, ang kahibalo nga langit nun mas maayo pa kaysa tanang laing matang sa kahibalo. Mao kini ang pagkasayod sa kinaiyahan sa Dios ug sa iyang kabubuton, aron masayran kun unsaon pagpahimuot ang Ginoo ug unsaon nga kita malipay diha kaniya. Ang tanang laing matang sa kahibalo makapatagbaw lamang sa pagkamausisahon, apan ang langit nun nga kahibalo makahatag kanato og kaayuhan diha sa kasing-kasing. Now, ang subo kayong pamalandungon, mga kaigsuunan, mao nga ang kasalanan, mao ang nagpahugaw sa tanang mga katawhan nga kining knowledge of God nawala na, natuok, gipugngan. Kung wala kining langit nun nga kahibalo ug kaalam, mas maayo pa nga wala na lang kita gipakatawo ni ining kalibutana. Walay kalainan tali nato og sa mga hayop kung wala kitay espiritual nga kahibalo, mga kaigsunan. Matod pa sa atong teksto, ang tawong dautan, bisan pag-unsa siya ka bright, nahimo siyang buang-buang. And this is most clearly seen sa atong tinagdan sa atong buhi nga Dios. Atong gibalibaran ang tinuod nga Dios. Matod pa sa verse 21 once again, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man. Sa verse 23, ang giingon dinhi, o gipulihan nila ang kahimayaan sa Dios nga dili madunot sa mga larawan nga kamayong sa tawo nga madunot, ug sa mga langgam, sa mga mananap nga adunay upat ka mga tiil, ug sa mga nagkamang. Verse 25, tungod kay gipulihan nila ug bakak ang kamatuoran sa Dios, ug misimba sila ug nangalagad sa binuhat, imbis na sa nagbuhat, nga maoy ang ngayeng daygon hangtod sa kahangturan. Amen. So sa nahabiling oras sa atong pamalandong niining taknaa, mga kaigsuunan, atong tan-awon kining pagkabuang-buang sa tawo nga wala diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang problema sa tanang mga katawhan. Kining ni ang wala nato mailhi ang Dios, mao kini ang ugat sa tanang mga problema niining kalibutana, mga kaigsuunan. Ug hinaot nga tabangan kita sa atong Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Unang punto, sa kabuang sa kasing-kasing sa tawong walay Dios, iyang gilimod ang Dios. Gikondenar sa atong Ginoong Hesukristo kini gayong sala nga iyang nakita sa mga Hudiyo. Matod pa sa Matthew chapter 16 verse 1 hangtod sa verse 4, ang giingon dinhi, miabot ang mga Fariseo ug ang mga Saduseyo, ug aron sulayan siya, gipangayo nila kaniya nga magpakita sa ilang atubangan ug usa ka ilhanan nga gikan sa langit. Apan mitubag siya ug miingon kanila, sa lawom nga kahaponon inyong ginasulti, mahimong maayo ang panahon tungod kay pula ang langit. Ug sa buntag, mubagyo karon tungod kay pula ang langit ug nanghulga.
makahibalo kamong muila sa ilhanan sa langit, apan dili ninyo mailhan ang ilhanan sa mga panahon. Ang usa ka kaliwat nga dautan og tigpanapaw mangita og ilhanan, apan dili kini hatagan og ilhanan, gawas lang sa ilhanan ni Jonas, gibiyaan niya sila og milakaw siya. So kining mga tawhana kuno, nasayod sila sa pagpanglihok sa kinaiyahan, sa ilhanan sa langit, kung dag-om ba or pula-pula ba, muulan ba or muinit. Aduna sila'y scientific knowledge, mga kaigsuunan, pero ilang gilimod si Hesukristo. Wa nila mailhi ang anak sa Dios, gumikan kay mga dautan sila ug mananapaw. Karon, kumusta ang imong kinabuhi, higala? Basin og mibalibad ikaw sa pag-ila sa tinuod nga Dios, gumikan kay nahigugma ka sa imong sala. Mao kini hinungdan, mao kini tinuod nga katarungan, nganong ang mga katawhan nagdumili sa pagdawat sa atong buhi nga Dios. They are simply in love with their sin. Nasayod sila nga kung muduol sila sa Dios, kinahanglang talikdan nila ang sala ug dili nila kini buot nga himuon. Ang tawong dautan iyang gilimod nga adunay Dios ug iyang gilimod ang pagdumala sa Dios. Mao kini naa sa kasing-kasing ni Faraon, mga kaigsuunan, kung atong basahon ang Exodus chapter 5 verse 2. Ang giingon dinhi, apan gisulti ni Faraon, kinsa ang Ginoo nga akong paminawon ang iyang tingog, aron tugutan kung mulakaw ang Israel. Wala nako mailhi ang Ginoo ug dugang pa dili ko tugutang mulakaw ang Israel. So ang taong dautan nagkinabuhi siya as if walay Dios, nga mura og walay Dios. Now, bisan ang tawo nga relihiyoso kunuhay sa panggawas, pero kung sa iyang personal nga kinabuhi walay ampo-ampo, wala gayoy pag-ila sa Ginoo sa tanan niyang ginabuhat, so muangkon man kunuhay siya nga dunay Dios, pero sa iyang pagkinabuhi murag walay Dios. Ug kung walay Dios, walay hari, buot pasabot, walay balaod nga kinahanglan natong sundon, ug munay gusto sa mga tawo, lawlessness. Matod pa sa Judges chapter 21 verse 25, ang giingon dinhi, niadtong mga adlaw walay hari sa Israel, gibuhat sa matag tawo kung unsa ang matarong sa iyang kaugalingong pananaw. And this is why this world is a place of lawless rebellion. Mao kini ang pinakapangulo sa tanang matang sa sala. Mao kini hinungdan nganong ang mga lalaki ug babayi manlimbong sa ilang mga asawa ug sa ilang mga bana. Mao kini hinungdan nganong ang mga babayi magpakuha, magpalaglag o magpa-abort sa ilang mga anak. Ug mupod kini hinungdan nganong ang mga doktor mubuhat usab niini, gumikan kay walay Dios, wala sila'y kahadlok sa Ginoo. Mupod kini hinungdan nganong ang mga politiko kanunay lang pamakak ug kanunay mangurakot sa kwarta sa mga katawhan, mga kaigsunan. Mao kini hinungdan nganong daghan kaayog krimen ug daghan kaayog mga napriso sa mga bilangguan. Ngano? Gumikan kay ang mga katawhan nagdumot sa awtoridad, nagdumot sila sa pagdumala ug gusto nila nga walay balaod nga kinahanglan nilang sundon. Mao kini hinungdan nganong daghan kaayong kasina, daghan kaayong pagdumot, daghan kaayong kaaligot-got sa mga katawhan niining kalibutana. Gidescribe ni Pablo kini nga problema sa Romans chapter 1 verse 28 hangtod sa 31. Ang giingon dinhi, ug sanglit wala nila tinguha nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka malaw-ay nga hunahuna, aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Napuno sila sa tanang matang sa pagkadautan, pagkaliko, kahakog, kalaw-ay, ug puno sa kasina, panag-away, panlimbong, pangilad, hilig sa libak, mga mandautay ug dungog, mga nagdumot sa Dios, mga walay tahod, mga hambugiro, mga mapahitason, mga nagabuhat og daotang mga butang, mga musupak sa mga ginikanan, mga buang-buang, mga dili matinud-anon sa ilang mga saad, dili mahigugmaon, mga walay kaluoy. So ilang gilimod ang Ginoo sa ilang kinabuhi ug nagkinabuhi sila nga murag walay Dios. Kini nga paglimod sa Dios mao ang hinungdan nganong kining kalibutan na puno kaayo sa kagubot, puno sa gubat, mga kaigsuunan, puno sa kasuko ug pagdumot.
Kung walay Dios, gawas no ng mga tawo nga mutuboy sa ilang kaugalingon isip Dios. Og daghan kayong mga tawo nga nag-away sa mga kayutaan, bisan og usa lang ka pulgada ang diferensya sa duluna. Hala, grabe na kayo ang kasuko, gubot kayo sa nga tanan. Daghan kayong mga tawo nga nag-away aron lamang ipakita kung kinsa ang alas. Sa Middle East nga wala gayoy kasulbaran pa ng ilang gubat didto mga kaigsunan. Unsa may hinungdan niana? Walay kahadlok sa Dios. Walay pagpasakop sa pagdumala sa Dios. So nakita nato ang pagkabuang-buang sa kasing-kasing sa tawo nga walay Dios mga kaigsuunan. Tinuod gayod ang giingon sa verse 22. Sa pag-angkon nga mga utukan, nahimo silang mga buang-buang. Bukad to ang unang punto. Ikaduhang punto, ang tawong makasasala, iyang gipuno ang iyang kinabuhi og laing mga Dios. Usa sa dako kaayong problema sa mga katawhan mao kining gitawag og idolatry. Kining mas gipili ang ubang mga butang kaysa sa Dios. Mas gihatagan og bili ang ubang mga butang kaysa sa atong Ginoo. Idolatry kana mga kaigsuunan. Worshipping that which is created rather than worshipping the Creator. Ang giingon dinhi sa verse 25 sa Romans chapter 1. Tungod kay gipulihan nila og bakak ang kamatuoran sa Dios, ug misimba sila og nangalagad sa binuhat, imbis na sa nagbuhat nga maoy angayng daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang atong Dios puno gayod sa gahom, puno sa kahimayaan mga kaigsuunan. Tako siya sa tanang pagdayig ug pagsimba. Ang giingon sa Psalm chapter 99 verse 1, ang Ginoo nagahari, mangurog ang tanang katawhan, naglingkod siya sa mga kerubin, mauyog ang yuta. Psalm chapter 99 verse 9, ang giingon dinhi, daygan ninyo ang Ginoo natong Dios ug panimba kamo sa iyang balaang bungtod, tungod kay ang Ginoo natong Dios balaan. So gisugo gayod sa atong Ginoo mga kaigsunan nga ang tanang mga tawo kinahanglang musimba kaniya ug kaniya lamang. Exodus chapter 20 verse 3, ayaw pagbaton og ubang mga Dios sa akong atubangan. Exodus chapter 34 verse 14, kay dili ka musimba og ubang mga Dios, tungod kay ang Ginoo nga ang ngalan abughuan, Dios nga abughuan. Matthew chapter 4 verse 10, mitubag kaniya si Jesus, laya Satanas, tungod kay nahasulat, simbaha ang Ginoo mong Dios ug siya lamang ang alagari. Pero dili makita sa tawong dautan, sa dili magtotoo ang pagkabantugan sa atong Ginoo. Dili makita sa tawong dautan ang himaya sa Dios mga kaigsuunan. Ang iyang atensyon anaa lamang gayod sa mga butang niining kalibutana. Kung unsa ang makita, mao kana ang ilang gihatagan og bili. The natural man is governed only by his 5 physical senses. Iyang gipangita lamang ang mga material nga mga butang. O bisan pa ang mga magtutuo, kinahanglan gayod nga atong gwardyahan ang atong kasing-kasing gikan niini nga sala sa materialism. Kining mga butang lamang niining kalibutana ang atong gipahinungdan. And the Bible calls covetousness, kining pagkahakog, kining materialism, gitawag kini sa Biblia og idolatry, pagsimba og Dios. Colossians chapter 3 verse 5, ang gingon dinhi, patian ninyo ang bisag unsang yutan-on nga anaa kaninyo, pagpanapaw, kahugaw, daotang tinguha, kahakog nga kini pagsimba sa mga Dios. So kining materialistic, kining kahakog mga kaigsuunan, equivalent ini sa pagsimba og mga Dios. Ang atong henerasyon karon, grabe kaayo nagtinguha sa mga kalingawan, pleasure, excitement. Mas ila kining gihatagan og dako kaayong bili kaysa sa pagsimba og pag-ila sa atong buhi nga Dios. Ug daghan kaayong mga Christians, bisag Christian na, natintal gihapon sa materialism. Mao nga kinahanglang magbantay kita mga kaigsunan nga ang atong atensyon dili makafocus sa mga butang niining kalibutana, kay kining tanan mga hanaw lamang. Mawala kining tanan, pero ang atong kalag moatubang sa Dios alang sa paghukom. Timan ikinihigala.
Daghan kayong mga tawo nga ilang gilimod ang realidad mahitungod sa Dios. Nagaangkon sila nga mga utukan, pero nahimo day silang mga buang-buang. They profess to believe in God, pero nagkinabuhi sila nga murag walay Dios. Daghan pong mga tawo nga mosimba pud kunuhay, muhatag og tithes, magbitbit og Biblia, magsulti og mga relihiyoso nga mga pinilungan, pero talagsa ra kayo sila moampo. Talagsa ra kayo sila muabli sa ilang Biblia og mamalandong. Talagsa ra kayo sila mo ila sa atong Dios ug magpasalamat. Dili gani tingali. Unya kung musimba sila, pag uli nila gikan sa simbahan, abri dayon og TV. Kalibutanon dayon ang mga gipangbuhat. Nabalik dayon ang ilang atensyon sa mga butang niining kalibutana. Mga kahigalaan, dili nato mailad ang atong Dios. Nakahibalo gayud ang Ginoo kung tinuod bakitang nag-ila ug nagsimba kaniya. Gamay ra gayud nga porsyento sa mga katawhan nga seryoso gayud kaayong namalandong mahitungod sa presensya sa Dios. Pero kinahanglang seryosohon nato kini mga kaigsuonan, gumikan kay mubarog gayud kita one of these days atubangan sa Dios alang sa paghukom. Ug sa adlaw sa paghukom, daghan kaayong mga lisang gumikan kay dili sila andam. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31, usa ka makalilisa nga butang ang mahulog sa mga kamot sa Dios nga buhi. Daghan ra ba kay kabuang kining atong henerasyon karon mga kaigsuonan? Gamay ra kaayo ang miila sa gahom sa Dios, sa pagmugna niya sa kalibutan ug sa tibuok universo. Mas gipalabi sa mga tawo ang theory of evolution. Ila gayong papason ang Dios sa ilang kinabuhi, but the Bible calls it foolishness. Psalm chapter 14 verse 1 ang giingon dinhi. Giingon sa buang sa iyang kasing-kasing, walay Dios. Mga dautan sila, nagabuhat sila og dulumtanan nga mga buhat, walay nagabuhat og maayo. So tinuod gayod ang giingon ni Apostol Pablo, sa pag-angkon nga mga utukan nahimo silang mga buang-buang. Ug gamay ra kaayo nga mga tawo ni ining kalibutana ang miila nga ang Dios mao ang nagdumala sa tanang mga butang ni ining kalibutana. For example, kining mga animal rights movement nga ilang gihatagan og bili ang hayop, kinabuhi sa hayop kaysa sa kinabuhi sa tawo. Ang abortion, pabor sila, pero kung patyon ang hayop, kung kanon ang hayop, dili sila mo pabor, magrally-rally. You see the foolishness as they tell us it is wrong to eat animals. Pero okay lang ang magpalaglag og bata sa pag-angkon nga mga utukan na himo silang mga buang-buang. Ang giingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 20. Ang kaalam ni ining kalibutana kabuang lamang alang sa Dios. Tungod kay nahasulat, ginadakop niya ang mga may kahibalo sa ilang pagkalimbungan. Usab pa, nasayran sa Ginoo nga ang pangatarungan sa mga utukan walay hinungdan. Ang tawo nga adunay kaalam nagtinguha gayod nga ikinabuhi niya ang pulong sa Ginoo. Pero ang tawong buang-buang, ang iyang kaugalingong panabot ang iyang ipatigbabaw mga kaigsuonan. Ang tawong manggialamon nakasabot gayod nga walay tinuod nga kaalam nga dili gikan sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni John Newton, ang natural nga tawo dili makadawat ni makasabot sa mga butang sa Dios. Ug kung mahimong manggialamon si bisan kinsa, ang tambag sa apostol kaniya mao nga magpahimo siyang susama sa buang aron mahimo siyang manggialamon, tungod kay ang kaalam ni ining kalibutana kabuang lamang alang sa Dios. Hinaot nga atong paminawon ang mga pulong ni Haring Solomon sa Proverbs chapter 1 verse 7. Ang pagkahadlok sa Ginoo ang sinugdanan sa kaalam, ug ang kaalam ug pagtudlo gikaminusan sa mga buang-buang. Ayaw kaminusi ang kaalam gikan sa Dios higala. Ang kaluwasan, kaalam kinigikan sa Ginoo, gumikan kay ang natural nga opinyon sa tawo, magbinuutan ko, akong kitaon ang pabor sa Ginoo, ang akong pagkabuutan mo'y muluwas nako. That's foolishness. Gumikan kay ang giingon sa pulong sa Ginoo, ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios.
Ang kaalam sa Ginoo mao ang naghatag sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron muluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Makasasala ikaw, higala, dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Gikinahanglan nimo ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo nga giula didto sa cross aron mapapas ang tanan nimong sala. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo, dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.